Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to Pastor Rebecca at Nanay Nakasa. Nanay. 4 years. Atong paistorya ning duha sa kaistorya. Sige. Ato kaistorya wala man takadto sa ilaha. Pero di kaya po nato undangon ang pagpasalamat. Sige, unsay ka istorya? Una nato ning sige. Nain sa mong ka istorya. Pasalamat. Sige, kay live ta sa ABS-CBN. Ug sa Jimmy. Salamat po una sa tanan. Sa labaw magkakasama. Siya mga nagdiya sa ako kinabuhi. Hanggang karon siya salamat usab sa mga naghuna-huna kung saan nila ako paglipay pinaagi aning mga gasa. Hinaot-unta. Magmakanayon kini. Hangtod pa sa sunod na akong pagsa. Sige, sunod. Salamat kaayo. Salamat sa nag-umul sa kinabuhi, no? Kaya nag-iwan sa diya sa Psalm 39 mo, ang kanang tao na kita na ikaw. Kaya nakita ko ang pagtubo yung sa tuwang sa iyong pinahan, ilapit ng daan. Ang pagkaroon mo, ginawa yung Lord, salamat nga, ang pagkaroon, kinabuhi, yun is present yan sa iyo. For 66 years, God is good, always. Isan pa sa akong lawas, usay itaas, bubog sa ibigay, sa itaas, bubog sa sugar, pero pingon dyan ko nga, latian, wak kay katulog na mag-control sa akong lawas. Because I am God's property. Salamat po sa MRP family niyo. Anong naiitan ka, anong pag-take care. Atong Thanksgiving sa alapitan, may akong birthday. Pagkagabi, birthday, salamat kayo. Na, besides sa atong kauling ng pamilya, naging tayo extended family, atong church family, atong MRP family. And you know, very important din na ang mata ko sa ato. Ang inyong presence, naghatag yun o kalipay o kalipon sa among ginabukid. O kauban niyo yung karon. Thank you kayo. The Lord will bless you more. Lord increase moral recovery program. Sige, ganyan na ako tanan sa pagtindog, i-pray ning duha. Ang mag-pray ani, mag-lead ka nato si Pastor Napoco with the pabugnaw sa ato ang mga gutok. Sige, mag-ambuta. Diyos nga tinudyan sa tanang kabutang nga makita o hindi makita ang sa among kinabuhi. Mapasalamaton mi Ginoong Diyos tungod kay sa kanunay imong ipasinati ang imong kamaayo gugma nimo Ginoo nga paglubag ni isang kinabuhi. Isa pa Ginoo sa kinabuhi minanilakasan ni Pastor Bika. Salamat Lord sa kanunay nimo nga pagkatiman paggiya kanila sa matag usa nila kinabuhi Kristo sa pamilya. Ako pagampo Lord nga panay Ginoo pagpanalangin kanila Ginoo Diyos ang ilang kinabuhi mahimong panalangin sa pamilya. Isa pa Ginoo sa pagkaon nga nasa tubangan bless kini Ginoo Diyos. Hindi Ginoo makahatag dugang kusog kabastog sa paglawas. Bless Ginoo mga kamot nga nagpreparan ni. Alagon ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Atong palakpakan ng Ginoo.